mamatay ugma nga way kwarta? Pwede dili. Klaro una ko na. Naningkamot ka ganiyang adlaw, nakakwarta ka wala. Nakakwarta wala. Ang uban nagtanong pagod. Pwede ba kang mamatay nga way kwarta? Pwede. Pwede ba kang mamatay nga daghang ka kwarta? Pero asa nang duwa? Nakay dalon wa. Sayo na. Perting sayo na. Sa niyang nisimba ka mga kaigsunan, kinsay nag-record ka nimo nga nilingkod ka karon sa revival? Dili ang tanan nimong hago, Ginoo og manalunda ang muhatag nimo reward. Amen. Unang anong nakaabot ko sa Tambulibid, I love the Lord. Kay gihigugma man mo sa Dios, mo nang muadto ko dinhi nga walihan ta mo. Kay dili ko gusto nga ang inyong kaluwasan dili ninyo mabatnan, maimpirno mo, nga wa mo katilaw sa kabagtik sa wali sa Ginoo pinaagis kung kinabuhi. Ampo ta.